Kusong nasikop sa mga otoridad ang usa ka gilang high-value individual sa gikasang drug bypass operation og nabawian og 885,440 pesos nga kinatibuk ang balor sa Shabu. Ang operasyon gipahigayon niadtong Oktubre 24, 2025 dito sa may Parok 1, Barangay Sentral, Poblasyon Kalilangan, Bukidnon. Naila ang dinakpan nga si alias Popoy, 31 anyos og residente sa Barangay Buotwa o Lanao Del Sur. Nakuha sa iyang posisyon ang tulo ka sachet sa gituang Shabu nga adunay kinatibuk ang gibukaton nga 125.5 grams, sling bag, lighter, usa ka unit sa cellphone, usa ka unit sa motorsiklo og 1,010 pesos nga kwarta og uban pang mga butang. Temporaryo karong gibalhog ang dinakpan sa lock-up cell sa Kalilangan Municipal Police Station og pasakaan sa kasong kalapasan sa RA 9165 o pagpayuhot sa ginadiling droga. Mga katropa, kape ba nga healthy imong gipangita? Mag Santon Plus Coffee Mix ka na. Alang sa nagkahiusang Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Rostrom Villafranca, XFM News. Exciting Pilipinas!